welcome back to my channel. And for today's video, kay maghimo ko daily makeup routine. So, inadlaw ko ni nga ginabuhat and i-share na ko sa inyo ha unsaon pag prevent sa inyong acne, which is my face is without acne. Char. Walay acne, pero naa siya ka ng na siya mga pimple marks. Past month, pero under construction. Yes. So karon nga video kay ako i-share sa inyo ha ako ang everyday makeup. So please just keep on watching. So ang una na kong gibuhat kay manamang koog wash sa ako ang naong manakoog himasa. Yes, sa ako naong. First is kinahanglan limpyo ang atong naong limpyo. So, first and foremost, akong ginagamit is this Jeju Aloe Ice. Contains aloe extract from Jeju, aloe soothing gel lotion with cooling effects, paraben free. Yes. So, paraben free ni siya, and a lot of this video I see nga mao nilang gigamit and wanna try this one. So, nipalit ko og good na siya. For me, it's very good kay hiyang sa ko nakauyon ra ko nang kaya naman good atong naong usahay pilian kay ni maning usahay ang ato ang naong is bugason kay dito sa tagamit sa usa ka butang wata kabalungan dili dayon sa atong naong. So para nako kani uyon din sa ako ang naong. So kanya akong gamit. First I use this one. Let's open this. Naa pa siya tabon para safety imuhang product, imuhang Jeju Aloe Ice dito sa sulod para dili dayon magkatag if ever maablihan sa mga bata or etc. So mukha ko gamay, which is very gamay lang jud kaayo. Yes, gamay ra kayo siya. Ani spread. So manag-set ang ato ang Jeju Aloe Ice sa ato ang naong. Okay kini siya gamiton guys kanang init kaayo. So kani imong gamiton or kanang imong day gikan ka sa init. So kani imong gamiton kaning Jeju Aloe Ice. Kay mo ni siya mo moisturized. Yes, mo moisturize ni siya sa imong na which is gikan og babad og init tanan. So at the end of the day ang atong naong is madaot. Yes, mag-uga sometimes, mag-wrinkles and everything, ang uban pa jud magbugas. So kani siya Jeju Ice, okay kayo ni siya gamiton para sa mga ganahan maghamis ang nawong. So, second nga akong gamiton is this baby skin pore eraser kanang tawag siya primer. So, before ka mogamit og mga products sa imuhang naong, dapat para dili ka bugason, dapat imo ni siyang butangan og moisturizer, primer and everything para to cover up the pore nga mansud ang mga makeup. So, that's number one imong naon nga dapat imong face cover up siya sa makeup. Though mag-makeup ka, dapat na jud kay cover. And this baby skin from Maybelline I use every day. Yes, every day. Let's get so little. This one, so little. Yeah, so little. Yeah. Mag-focus ka. Ano din focus na ako Focus. Yes, focus. So, ato lang butangan ato ang side sa T ko na to. T part sa ato ang naong, which is this one, T. This one, T. So, ana. Kaya ma'am na siya, usually, dali ra bugason. Tungod, dira napita marag sensitive. And butangan na kadri gamay kay usually ang mabugas po dira man po na siya manubo dirang lapita. So I'm done with my primer. Maybelline nga powder which is kani siya Maybelline nga powder. So ako rang ibutang gamay sa ko ang naong para dili kaayo siya, ayo lang kaayo daghan na sige tinuod na siya mga besh mga bay. Ano na siya. Blend gamay. Okay, para ma-fair sad.
sunod na ko nga buhaton is magkilay ko, which is, can you see my kilay? Yeah, that one kilay. Yes, so ato na siyang tanaw mo siya, dili siya perfect nga kilay. So ato na i-perfect ko. So I'm gonna use this make draw from detail and this coolie brush that I have for over 1 year, this one. So i-fix ako ang kilay and I'll be right back. So manako sa ako ang kilay, and as you can see, ibang-iba ng kilay natin, girl. Lain na kaya itong kilay, which is perfect na kayo. Char, appreciate your own. Ano, diba? As you can see, So, I'm done with my kilay. So, ang akong next nga buhaton is mag-mascara, and I'm using this Super Shock Max from Avon. Yeah. So, isag dagan kayo mascara, mas ganahan ko ani niya kay volume kayo siya, volume. Yes. So dili kay ko hilig og kanang curler kay nana ko inani kasi pa lang ako ang mata. So ano na siya. Yes, so nanatay mascara and feel na ko kanang anak ko yung pamilok. Yes, kaya nipis kay ko ano, pamilok. And karon rag feel na ko na naaman siya, diba? So sabta lang ko kay napog akong kagaling kalibutan. Yes. Sunod na tong buhaton kay mag lip tint. So na ako dire cheek and lip tint. Yes, cheek and lip tint, and I'm using this about 3 days ago or 2 days ago, and for me this is my new favorite, this Johannes Cosmetics matte stain cheek and lip tint, nude, all natural. Yeah, nude na siya, guys, kay kung maing kag nude kanang mom na siya nga send nude ana man siya, so nude na siya, guys. So man siya ang color. Yes, super nude talaga, super nude siya. And akong i-try sa ako ang kamot ka ni siya kanang matte. Perfect ayo. For me, perfect ani na ko. Ay, bakit man? Bakit man ka? Yes, that one. Yes, ay siya. So, maura na ako ibutang sa akong cheeks and to my lips. And first of all, the eye. Dili pa ako magbutang og lip tint sa ako ang lips. Gamit o sa taog petroleum jelly to moisturize our lips. Yeah. Ano na siya? Lip tint dye. Before ka mag lip tint, labi nagka ng mga tight nga ugahon or matte like inana. Before ka magamit anong tanan, ato usang gamitan og petroleum jelly ato ang lips para dili siya dili siya mag-crack, siya mag-liquid. Di madawat mo lips nga dye. Yes. So first, ako ni gamiton ang Johannes. So, manin siya. Ato lang asang paugahon, and ato ning i-mix, i-blend ato ang cheek. So, nindot kani siya kay blendable kaayo. So, sukol kaayo dai. So, kay atong lip tint nga very kuan ko siya, blendable, and feel nako i-suit kaayo sa ako ang color. Nya atong lips ato lang sa paugahon. So, manon siya atong lips. Nude siya. I don't know say ngalan ani niya nga kuan nga color, but for me perfect siya sa akong pamanit kay di man ta tawag black, di man ta black dye, kuanta brown. Sa morena ta mga dye kay Bisaya kay tang dako ug wa tay sagol bisag gamay lang unta. Kasi gamay lang wa jud. So kani siya Johannes Cosmetic is perfect for us sa mga estudyante though. Ano na siya. So that's all
for my makeup. And ako aras yang tarungon ang akong kagalingon. Kung ko alam sa ako, mag-move on sa ako. Char. So, I'm gonna fix my faces and my dress and I'll be right back. Ako ang tinud-anay nga kusgan kay bisag. Agtangan kaayo si girl. Pero kung mamugong, or siya ganang dili, agtangan yes. Hi guys, kung inyo nga nagustuhan ng akong makeup tutorial / everyday makeup routine, please leave a like and please subscribe to my channel and hit the notification bell for more videos. Bye!